Kalihog maninyo. Mga igsoon, pag-amo ano lang ako ang inyong sakripisyo na matununta sa Diyos sa bahay, magagagahong mo sa tanin. Nawatunta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa Ginoo. Alang sa pagdayeg ug pagrimaya sa iyang alang sa among kapuslanan ug sa pagbubuhat sa atos nga simbahan. O Diyos nga magagagahong subunga ang mga gasa nga mo ang gihalad karon niining pangiling ni San Vicente Ferrer, itugod usab nga kami nga nagasaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod sa among ginahimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na mibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Akay o kataro. Santos nga amahan, Dios nga tunay ug magagawong sa kanan, ang ngayong magkarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dabi. Kay imong itugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Vicente. Sa ingon nga imo kami gilig-on pinagi sa paningtingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gituduan pinagi sa yakang pagwali ug ipanalipdan pinagi sa yakang pangaliga nga makapahimuod gayon kanimo. Ubusa uban sa mga panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayi kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pagingon. Santos gayon ikaw, amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao